Gisugo si Pablo nga muuwali sa mga dili Hudyo. Gawa Kapitulo 22 versikulo 17 hanggang 29. Pagkahuman ni adto mibalik ako sa Jerusalem, ug samtang nag-ampo ako didto sa templo may nakita akong pananawon. Nakita ko si Ginoong Hesus ug miingon siya kanako, pagdali. Biya dayon dinhi sa Jerusalem, kay ang mga tawo dinhi dili mo dawat sa imong isugilon mahitungod kanako. Miingon ako kanya, Ginoo, nganong dili man sila motuo. Sila mismo nasayod nga kaniadto gilibot ko ang mga kasimbahanan sa mga Hudyo aron dakpon ug kastiguhon ang mga tawo nga nagtuo kanimo. Ug sa pagpatay kang Esteban nga nagsangyaw mahitungod kanimo, o sa ako didto nga miuyon nga patyon siya, ug ako pagani ang nagbantay sa mga bisti sa mga nagpatay kanya. Apan mitubag ang Ginoo kanako, lakaw na, tungod kay ipadala ko ikaw sa layong lugar aron iwali mo ang akong mga pulong sa mga dili Hudyo. Pagkasulti ni ini ni Pablo, wala na maminaw ang mga tawo. Misinggit sila, patsa ninyo siya. Dili angayng mabuhi ni ining kalibutan na ang tawo nga sama kanya. Nagpadayon sila sa pagsinggit, ug gilabay nila ang ilang mga bisti ug nagitsag abog. Unyagi mandoan sa commander nga Romanhon ang iyang mga sundalo nga pasudlo na si Pablo sa kampo ug latuson aron musulti siya kon unsa ang sala nga iyang nabuhat nga nahimong hinungdan kon nganong ang mga Hudyo naninggit batok kanya. Apan samtang gigapos nila si Pablo aron latuson, giingnan ni Pablo ang kapitan nga nagatindog didto tupad kanya, gitugot ba sa kasuguan nga latuson ninyo ang tawo nga Romanhon bisan wala pa mahukmi nga sadaan. Pagkadungog ni adto sa kapitan, giadtoan niya ang commander ug giingnan, unsa man kining imong gipabuhat. Kining tawhana Romanhon man di ay. Busa, miadto ang commander kang Pablo ug nangutana, tug-ani ako, Romanhon ka ba? Mitubag si Pablo, oo. Misulti dayon ang commander, ako nahimong Romanhon pinaagi sa pagbayad og dakong kantidad. Mitubag si Pablo, apan ako Romanhon sukad pa sa akong pagkatawo. Misibog dayon ang mga sundalo nga mulatos unte kang Pablo. Nahadlok usab ang commander tungod kay gipakadinahan niya si Pablo nga Romanhon di ay.